Pusok man ang hangin. Akbay na dress may bayon. Pusok ba do? Ipok na o. Ato ni patuyoko ni. Imo tani. Video na. Oh yeah. Imo ta o elisi. Elisi ni kay kusog ang hangin dress may bayon. Ako ni ang atong buhaton. Anaon lang na siya niya tuping ara tirada oh ha bawasan na gamay kay bagara tigas po bawasan gamay magkay klaro mag-video Maginuktok, mangko pa. noktok ka sa mga mata inoktok kay naghimo tao himo ta gilisi sani biday noktok man ka noktok kay makabuang na naon ra na ana buhato ana kanya yana na pagman oy lusot man tablay ana gusto na to ana ana panana karing usada ilaw karing ilawom kana isodore isodora hotdog pero nga diya unsa na karong tanaw riboy sa geographer roy klaro ni ana ra siya diba ano ra ano na pati yukon ha pati yukon ni nato ikusog ang hangin rin sa bayan ana ra na siya alright nag-asa mo ni kasuay bangutlan na ito ni butlan butlan suka na ito droid tupog niya ato na siyang patuyokon alright ano rin dara gamit ang tupog igwanda na rin ang tupog itusok na dura itusok dura atara niya anawa tuyok na na siya ayun diba alright diba gusto kayo kay gusto kangin wala tayo nagklipan kapay right